Hayigsoon, grabe na pud ang reminder sa ato sa Ginoo karong adlaw. Ana siya sa Salmo chapter 6 verse 1 hangtod sa 10. Ayaw ako hukmi o Ginoo diha sa imong kasuko. Ayaw ako siluti diha sa imong kapungot. Kaluy iintawon ako kay ako luya na. Liguna ako kay ako wala nay umoy. Nagantos ako pag-ayo o Ginoo ug kanus-aba kini matapos. Luwasain tawon ako o Ginoo ug tungod sa gugma mong walay paglubad. Ilikay ako sa kamatayon dito sa lubnganan. Wala na'y maghinumdum kanimo dito sa Siol. Wala na'y magdayig kanimo. Sa tumang kaguol na luya na ako pag-ayo ug matagabi na puno na tumog sa luha ang akong higdaanan. Nang hubag na ang akong mga mata ug halos dili na ako makakita sa pagsigighilak tungod sa akong mga kaaway. Palayo kanako kamong tanang dautan kay gidungog sa Ginoo ang akong mga bakho. Gidungog sa Ginoo ang akong mga pangaliya ug gidawat niya ang akong mga pag-ampo. Ang tanan kong kaaway maulawan og bag-antos pag-ayo sa kalit musibog sila. Grabe ang kamaayo sa Ginoo. Pag-ampo panahon sa kasamok. Maong sa matag usa sa atoa, kung naatay kanang mga kasamok sa kinabuhi naga-interrupt sa atong kinabuhi, mag-ampo ta. No? Mag-ampo ta it because ang Ginoo handa siya kanang preparado siya ba sa pagtabang sa atua. Ana gani siya dire nga ginungog sa Ginoo ang atong mga pangaliya or kanang mga paghilak nato, mga pagbakho. Gidungog na sa Ginoo it because naa siya kanunay nag-aalalay sa atua para hatagan ta niya og kanang kusog. Kung maga-face ta sa mga kasamok sa kinabuhi, ga-face ta sa pagsulay sa kinabuhi, always nato ni siya kanang ibutang sa atong huna-huna, sa atong kasing-kasing ang pag-ampo, no? Kay ang pag-ampo mo na yung makahatag sa atua o kanang paglig-on. Nag-antos man ta sa kalisod, pray, ampo, kay para ang Ginoo magatabang sa atua. Naaman ta sa kagulanan, mag-ampo ta it because ang pag-ampo makahatag sa atua o kanang kalig-on. Naaman ta sa kanang kabalaka, mag-ampo ta it because ang Ginoo siya ang magahatag sa atua ug kanang kalipay. Mao ni ang ginaingon sa pulong niya dire. Even man ang mata nato sige naghilak it because sa mga problema sa kinabuhi nga dili nato makaya or dili nato masulbaran. Nangahubag ang atong mga matay it because sa sige og hilak kay tungod dili nato kaya ang kabugat sa mga problema. Unsa ang atong buhaton? Pray. Kaya ang pray dako kaayo siya kanang kahimuan sa atong kinabuhi para mahatagan niya og kanang lunas ba ang kung unsa man ang atong kanang gikinahanglan sa matag adlaw. Dili lamang about sa financially kanang mga kwarta, but also siya ang magahatag sa atua og kanang comfort sa kinabuhi. Naluya man ta karon, ampo lang kay ang Ginoo siya ang magahatag sa atua og kanang kusog. Sige man ta og hilak sa matag adlaw it because about sa pamilya, walay kasinabtanay, ampo it because ang Ginoo magahatag sa atua ug kanang peaceful, no, kanang kalinaw ba sa pamilya. Ang atong buhaton sa tanang season nga moabot sa atua, mag-ampo, no? Prayer rajud ang makatabang sa atua. Kay sometimes, no, kung naatay mga problems tapos i-share nato sa ubang mga tao, ang una nato nga madunggan sometimes judgment. Ginahukom ta nila kay tungod lagi mura na daw tag kanang OA, overacting kayo ta sa ilang pananaw, pero wala sila na side kung unsa na sa tong heart.
And tungod kay dili man nato ma-share sa ilaha ang atong buhaton, ampo ra jud pagsalig sa Ginoo ug ampo sa matag higayon.